Mas mo pabor ko ni Squirdo. Ha? Gayog taras, napabor ka na ako? O sama, pabor? Trying harder na siya. Guys, Sa mamarangay, so karon ako nang tusdi ka na ako tiyan. Na. Ikaw bong, kasi ang i-intro ni mo anay bong. Pilog po na ako. karon mo. So what's up mga karagom, so it's me again, it's your boy Mr. Marangay. So akong gikuha ang cellphone ni Squirdo, lamiya kay camera. My god, malibog ko lang tao sa screen or dire kay the front cam magud ko. So karon guys, for our vlog today, akong ipakita ninyo using sa Musulti ka ba? Murag imong cellphone ang gigamit. so palayo ta guys. So if you're watching this video no, you must be Imo ang vlog. Ako ang cellphone. you must Bye. you must be visiting sa iyahang channel no sa maning lights on Squirdo. Naong ni So guys, sa gawonder no nganong kanunay laman ning gasinggit si Squirdo actually sa Wonder, maman. Nanong utan na kabahay nimo? Wala. Naidagang mo message na ako about nganong kanunay gasing ka si Squirdo, nganong kanunay laman nga isog si Squirdo. Guys, Kabalo reveal na ka? nako nimo. Kaya rin makakita ko na imong naong angay kang sikan. Actually guys, di ba nakita man jud mo sa Boy Bungol no. Congrats sa Boy Bungol no, trending siya karon. Siya man gud ang bungol tinuod pero dili lang siya kabalo mo ganap sa drama mo na si Moy Moy. Actually, siya oy bungol. Pero ay kabala ka kay suggest mo ko na ako ganiya nga mapil ka sa Boy Bungo Part 6. Ay pagdahom. Pagdahom. Sakit mo Dili gid ka. pa apilo, wag gid chance gid ni siyang Ayaw mapil. pagdahom. So wala chance. Gusto chance bitaw nga ikaw mapil ka. Dugay radya ni siya og kuan pero murag wala si Dantoy gyoy gusto. Wala ganahe pod. Sa una bitaw mga kawakwak, kanunay juning mag-vlog si Dil og kuyog namo pero karon sa diyang paigo-igoon ni Dantoy mga istoryang pulo nga sakit. Gibali na ko ang iyang istorya, gibali na ko. Murag duda na ako gidudtan. Actually guys, na ako Isa magigay taras na mo ba? Sorry. Ang may ilan. Arong diha. Isa kay hektaran. sa imuha man jud ning vlog squad. Di Wala na ko pabor. Imuha Imuha nang kwad. Bangkada ka na ko vlog. Ang cellphone gigamit. Imo man channel. Dili aning Akong cellphone. Barkada ta. Gusto ko nang duwa. Wala pabor no. Ang line jud Pabor. ora gawin na ako. Wala ko ring lihat. Taas na ba to? Karon taas ka ng content ka ba? Murag gumo ka. Wala Ay kasi lagay. piyag istorya pa. Ang lain jud og taras ani nilang duha no. Mas mo pabor ko ni Squirdo. Ha? Gayog taras, napabor ka na ako? O sama, pabor ka sa Mas pabor ko nimo. nga Di ba? Guys ko tay taglaig taras. kabayan o kanang kuan, pinag-amiguhay na o kanang batasan? Sa amigo hay, amigo tantanan. Dili, nay. Sa batasan, lain jud ka. Si Tilio! Bitaw guys. Pinakahan ka niya, Oh. pero ikaw Dili. kagulo. Dili ka Ka. Paulit. No, walang lights na to. Sibutan. Mas ganahan ko sa batasan ni Papi Boards. Gusto kong makakita ng imuang bungot nga pagkagayon kayo. Wa naman ko'y bungot. Gitangtang naman nimo. Gayon kag naong Brad. Sa akong Ngano daing laig taras si Dantoy, brats? Nganong laig taras si Dan para na kaysa nako? dili kay ako kabalo ko ni mga joke nga imuha. So ako at inong ODI. Ang iyang pagsulti nimo nga balik kag sige prangkahan ani nga di mo ba no nya nako pag yan ako ibalik. Ako dagong bitaw slow na ko na imuha ani bitaw niya kamo ginhawa. Advantage gid mi aning mga joker kay dili tuhuan mabisag tinuod na. Di man pagka joker scored. So makaprangka gid mi ani pinaagi sa Si joke. Squirdo dili joker, trying harder na siya. Guys. Pupod na tanawa. Lain gid tanawa gihapak ko, lain jug taras. Ikaw ulusab kog lain taras. Si Squirdo kinabuutanan sa grupo manggihatago, no? Ano ba kay tribot mo na nako kana nako kaon. Paro, wala rin kay iya. Gabuot mangyate. Sige lama. Ya, maglisod ni kay Mus.
tungod ani mani. Mane ng ngumin. Ngumin. Ngumin ay in. Ngumin amane. Immune system o baga kaayong shield ng baga sa immune Yung system. gunang ito, mura mag-charcoal gunang hing. Mo ana man charcoal sa akong pagkaitom kanang charcoal na ginay mga antibacterial da guys sa akong pagsabot. Antioxidants. Antioxidant. Yan ang mga kunana sa akong kabaga og charcoal mo ano bounce back mo Mo ricochet. na matingala mo nga Iyang nambok mga- siya, puro sa charcoal lang nauwi. Kabalo ka ganon ganiwang na siya kay puro sa pod walay kaon na. Pag magkaon di ba inom og tubig. Wala ko charcoal, nakita kong lawas. Mo na makaingon mo og niwang ra pero kani kanang Ginoo, puro charcoal lang kuan. Panit ba gihimong immune system, immune kuan niya. Kanang yung barrier niya. Una-una ayot. Partida ra ni nga gihatag sa Ginoo kay ako'y muputi. Huyo. Huyo ka na lang sa Kaliwat akin. na ninyo, kaliwat na kay one chances bitaw nga mabag-o. Di ka puti mo magpapa, bro. Dili. Oh, di puti. Ug maputi akong mamagpapaon nga itumon ko. Kinitan ra gid ko ani mga paps. Na. Kinitan. Kamulo ka, gianak kagikan ka sa mga baboy ramo nga itumon. Say baboy. Ala bras, baboy kuno bras. Baboy ramo kuno. Basi wa pa kita nasuko ko sport. Og imo nang Ay, na barkada ta. Barkada ba Miss Square pero ako'y Sa barkada ta. ang nadagan na tag baka. Yot. Nanagal ang babo. Baway. Mayroon na baboy, tulo na me. Buang. Talo na may. Bahalag baboy, basta maayong Pero batasan. Sa among pakababoy silang duha ka sakripisyo. Ako'y Yan naman. May gwapo. Ug wala isilpon. So kanang ilang mga storya bitaw. Ay mo Ug wala bitaw kani silang mga gayog na wong, wala ming mga gwapo. Dako ning utang kabubuto na nila. Salamat kay ninyo mga gayog na wong. ayog na o. Ako gayon. Yes, gayon bigay ka. Oh, gayon gikat man yang istorya. Wala na. Sigtingog na pugka. Gahilom na. Puli dito. Tamo na, lain jug batasan. Laig batasan wala ka kaya ginong kunin mo laing batasan. So what's up? Okay na nang balaig batasan kay lang laig na wong. What is up? Kana inyong introduction. So what's up mga kawak? No, kaliman kakuha. So what's up mga kadagom? Oh, di ba? Makadaw kay sayon raman mangita mag simplo. So ang saon man. So dapat ika, so dapat sa mamarangay, so karon ako nang tusdi ka ni ako tiyan. Una, dili kay. Ikaw bong, say ang i-intro ni mo anay bong. Pilod po na ako. Karon mas daayo, so mo intro ha. Nakapilo. Ako nimo mo uli. Ako nimo mo uli. Oh, niinom og tubig, mura po kagabayad ana, mineral ba kay na? Mangayo. Buy-buya go na te. Mangayo tag tubig. Wa ka na nangid, diretso na kagkuha mo na nangayo. Dahil nagkuha na kong tubig. Paon ka na ko ron. Nagpaago na tilyo. Asa sa wala sa to. Bisag asa na dapita. Sinugo ra gyud ko di Dahil lang. Ngano magpadaog magkaana? Sus ko ginok. Oh, na. Oh. Dili fair inya paglantang mo. Assistant man kana ko. Sorry boss. Tarungan Florentino. Tarungan na atong vlog. Tarungan na atong vlog. Viral ta na Florentino. Kasi mo viral na mo daw ka mo viral. Ano mo viral itong vlog kay sumot kay ko ninyo. Kanang hindi ko di mo busing kapakontra na ni mo busing. Kita kani akong balay Florentino. Gusto mo busing. Dapa extend nako kay arong managhan ang ato ang Kay nakabalo mo ka ngay nay dako tao pon nga igo pong mahiloon ana. pero dili na ako di pasun. Bulong ka ano? Kay ngano? Mangliki ang Floreng. Mangliki ang Floreng. Oh, lagi busing nag ga. Oh, iyang giingon ganiha assistant ra ka, murag nabaliktad nalain kayo. Abusadong busing ko, abusadong busing ko. Ako'y busing. Ako'y busing, ako'y busing. So karon, so dayon busing. Oh. Red cement. Ikaw may kinadakagaho man na busing. Tumbi ko no busing. Tumbi. Hadlock. Ano maguba na atong simika? Hadlock. Dili ka busing. Di ka busing, di ka mo tunob. Daog. So Brad, ay sigtuwa na busing ana. Istorya siya. Wala nang video. Unsa man eh? Vlog ni or Vines? Walay vines na kay mo kag vines 6 seconds ra na. Short clip. Kumilis kids. 6 seconds. Guys, na po kag 6 kani imong naw. Gahuna-una na siya kung saan niya pagtunog nga walay makakita bitaron di makasab-an. Una. Hanin na ko imuta ang akong
Raptor. Na ako'y Di man na may loan busing. Mahilo uni. Ay ma-adjust na automatic na atupan. Kana kay gabungan di ka pasudlo na. Nade na extension din. Ihatod man to og Lazada gi-order na ako tong kaptura yun. Oh, Ihatod og intrigo. Gisa kay og box. Unrot na. Unrot na. Yung sa to COD nya kawa may kabayad balik. Balik sa laman sa sunod Dad laman. ako nganan. Aw. Dad ako nganan. Nade na busing si busing. Pare muraga plano ko o gaman ako ni hani og mga kulungan. Kulungan og Taong murag iro. hala Brad. Taong murag iro ko na ka Brad. Taong baboy nga murag iro ko no. Gaingon anak din. Wala. Gaingon siya, gaingon. Sorry na brado. Tapos ko respeto nimo. Le, respeto ako. Iya to. Bahala ko kay respeto nako. Iisip ka na kung igsuon na nako. Kabalo na kay kung say rason. Pero kung maghisgot yan ka na, hunag asa ka gikan ha. Na. Hunag. Ato ay. Ay, trim out yun. Dili lay. Lukot. Hadlok. Magbahadlok ba kayo? Oo, gani mo man nakatagiyak ka na. Oo, magbuot man ka. Nakahadlok ka. Sala nagibungat og istorya nang kuang. Siya mo istorya. Oh, nya kusog mo ka og baboy. Og mapista kusog kay mo uban. Pale. Og mapista mo pay magauna. Kani ba tungod nimo imbes mo di ko gusto mag-vlog ba? Nakakyahan. So what's up mga kadagom na, please subscribe sa YouTube channel ni Maldito Squirt. Please lang maluoy mo. Aking saad ko nila nga mo maabot og 100,000 subscribers niya. 1K. Okay. Sa mga ha? Brad. Adili kay muta na po ko. Please subscribe sa YouTube channel pod ni Abusadong busing. Papi Boards. Aron mo tong abusadong busing Papi Boards. Aron mo tungtong og 100K. Di mo ko na mutong tuya. Bitaw ka naman maglagot bitaw. 99.999. Tapos stop na. Dili na mo abot og 99.999.19. Naghanap point. Ito raw mga bata na raw mga point aron. Duha yung kibuk.